Hawa dire. Ayay, maldita. Tistingan ko, be. Hi, gwapuhan ni mo oy. Ala, murag epektibo gyud. Uy, tara ba? Pa, ngano ka ni no? Wa may maibog nako nga. Wa ko man unta ko. Ay, basi di pa pud panahon, bata pa pud baya ka no. Pa, tuloy di kog sikreto para mo dikit ang babae sa kuha ba. Aw, kakaya ka, basi magdagan-dagan ka. Pareha sa kuha sa una. Tagpulo ka babae. Sige, antong balay. Problema kuya, asa ko mutago? Grabe pa no? Tigpulo ka buok. Pa, gusto ka na. Sure ka? Lagi pa, sure kayo. Agay! Pa, unsa man ni pa? Akong gitransfer sa imuha ko ang kwan, bungot. Unsa ko man ni paggamit ko kabalo? Pag makakita kang babae, ibot lang kang isa ka bungot, tapos imong ilabay. Kini, tistingan ko ni Ron. Ay pasagad ha, mabulyaso ta. Sige pa, tistingan ko ni. Mula ko sa ko. Kini, may babae. Tistingan ko ni Be, kining ko ni Papa. Hi, gang! Kinsa man ka? Hawa dire. Ayay, maldita. Tistingan ko, be. Hi, gwapuhan ni mo oy. Ala, murag epektibo gyud. Asa ka gikan? Ikaw lingkod diri magtindog ra ka. Kini, tinuod gyud ay pas. Ibtang ko ni pulo ka buok. Nagwapo ni mo oy, baby face man kay ka oy. Na, di naman ni maayo, oy. Hadlo ka pa ning bayhana, oy. Kuyog ka sa amo ah. Tara. Uy, tara ba? Dali ba? Na, di ko magsilbing bayhana ni nga. Dalo na mo silang balay. Daan na ko'y babae, oh. Tistingan doon ako usab eh, kung tinuod ba gid ang papa. Ay, dam. Pagkaon kag baboy. Ito ka ng pagkaon tagbaboy, manguntana pa ka. Ay, isog ay ibtan, be. Unsa day ka? Tabangi ko ba ani diri be? Dili lang sa ako. Mutanaw sa ako nimo. Dali eh ba? Sige na ko, tabangi ko ba? Sige na ba? Sige na gud. Uy, Na, tinuod gid ay. Single mom ka, no? Kini last na ni kung masaler pag yun ni undangon ako ni. Hi ma'am, single mom ka no? Unyang single mom ko. Unsay labot nimo? Ay, maldita ay, ibtan be. Hoy dong ikaw, ulitaw ka no. Minyuin na lang ko bi. Amahanin na lang niya akong anak bi. Ikaw na lang akong bi. Sige na bi. Sige na ba? Amahanin niya akong anak. Ikaw na lang na niya akong anak bi. Matay tinuod gyud ay bala ka diya.